Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panakiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausa ko. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita lang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kami napasalamat dito kung nadarama sa imong kaayo, Ginoo, kaluoy kami. Pagitaan yung maong kaluoy, kami nga nagapaabot sa kaluwasan. Kristo, Kristo, kaluoy kami. Kasing-kasing naman ginusulod, ayaw Ginoo isa liwan. Ginoo, kaluoy Kaluyan unta kita sa Dios ka makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Kung kanahig sayang ang mga tao, di na sa yuta. Ginoo, Diyos langit ng hari, Diyos Ama at nakakagahom sa tanan. Nagkasimba kami at di mong nagkapasalamat kami kanimo. Nagkadaig kami kanimo tungkol sa imong himaya. Himaya sa Espiritu sa langit. Ginoong Jesucristo, utong anak sa Ama. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw ang nagkawag ng sasala sa kalimutan, kaluoy kami. Ikaw ang nagkalingkod sa dusa, nawa na ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Diyos. Ikaw lamang ang naghihalang Ginoo, Jesucristo. Upang sa Espiritu Santo, di ka sa himaya sa Diyos na Ama. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. Amahan nga anaa sa mga langit, ilhunon ta namo nga Dios ang imong bugtong anak. Bisan diha sa kaubos sa iyang hinaiya nga tawhanon, ug simbahon namo ang santo ninyo nga among Ginoo nga gamhanan,
bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himua nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangob sa usa ka bata sa iyang gingharian dinhi kanamo ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon saang gipadayag. Unya, nakita ko ang usa ka anghel nga mikonsad gikan sa langit. Nagdala siya dakong kadena ug yawi alang sa bungaw nga dili matugkad. Gidakop niya ang dragon, ang karaang bitin, nga mao ang yawa o Satanas. Ug gigapos niya sulod sa usa ka libo ka tuig. Gitambog sa anghel ang yawa ngadto sa bungaw. Unya iyang gisirhan ug gitrangkahan aron ang yawa di na makapanlimbong sa mga kanasuran hangtod nga matapos ang usa ka libo ka tuig. Tapos ni ana buhian siya sulod sa mubong panahon. Unya nakita ko ang mga trono ug ang mga naglingkod niini. Gihatagan sila gahom sa paghukom. Nakita ko usab ang mga kalag ni adtong gipamunggutan tungod sa pagsangyaw nila sa kamatuoran nga gipadayag ni Jesus ug tungod sa pulong sa Dios. Wala sila mosimba sa mananap ni sa iyang larawan, ni napatikan ng ilang agtang ug kamot sa timaan sa mananap. Nabanhaw sila ug naghari uban kang Kristo sulod sa usa ka libo ka tuig. Unya nakita ko ang dako ug puti nga trono ug ang nagalingkod niini. Mikalagiw ang yuta ug ang langit gikan sa naglingkod sa trono ug wala na kini makita pag-usab. Ug nakita ko ang mga patay, inila ug dili inila nga nagbarog at tubangan sa trono. Gibukhad ang mga libro ug may lain pagayong librong gibukhad nga mao ang libro sa kinabuhi. Gihukman ko ang mga patay sumala sa ilang binuhatan nga nahisulat sa mga libro. Unya ang kadagatan, ang kamatayon ug ang Hades mitugyan sa mga patay nga diha kanila ug gihukman silang tanan sumala sa ilang binuhatan. Unya gitambog ang kamatayon ug ang Hades ngadto sa linaw nga kalayo. Kining linaw sa kalayo mao ang ikaduhang kamatayon. Ang tanan kan sa ngalan wala mahasulat sa libro sa kinabuhi, gitambog ngadto sa linaw nga kalayo. Unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug bag-ong yuta. Kay nahanaw naman ang unang langit ug ang unang yuta, ingon man ang dagat. Nakita ko usab nga mikonsad gikan sa langit ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem nga gikan sa Dios, nasama sa kaslunong babay nga andam na sa pagsugat sa iyang pamanhunon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Dinhin nagapusyo ang Diyos, taliwala sa iyang lungsod.
Ditkit nagapuyo ang Diyos, taliwala sa iyang lungsod. Ang akong kalag nangandoy, ukihidlaw sa mga kahawanan sa Ginoo. Ang akong kasing-kasing ug ang akong lawas nagasinggit alang sa buhi nga Diyos. Dili nagapuyo ang Diyos, taliwala sa iyang lungsod. Bisan ang guryon nakakaplag ug uloy anan, ugang sayaw sa sasalag nga kaputangan sa iyang mga piso. Mausab ang imong altar o Ginoo sa kagahuman, akong hari ug akong Diyos. Hindi nagapuyo ang Diyos, taliwala sa iyang lungsod. Bulahan sila nga nagapuyo sa imong balay, kaysa kanunay nagadaig sila kanimo. Bulahan ng mga tao kansang kusog, mao ikaw. Mag-uswag sila gikan sa kusog, ngadto sa kusog. Dili nagapuyo ang Diyos, taliwala sa iyang lungsod. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo nagkakatunan luwasan, nalayo siya ng kausalanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kaninyo. Kinutlogi kan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw na ka o Ginoo. Unya, gisuginlan sila ni Jesus ni ining sambingaya. Hinumdumi ninyo ang kahoyng igera ug ang tanang mga kahoy. Kung makita ninyo nga manahon na sila, mahibalo kamo nga dool na ang tig-init. Sa ingon usab, ining kakita ninyo nga mahitabo kining mga butanga, mahibaluan ninyo nga hapit na maghari ang Dios. Timan ikini, mahitabo kining tanan sa dili pa mga matay ang mga tao na karon buhi pa. Ang langit ug ang yuta mga hanaw, apan dili gayod mapakyas ang akong gisulti. Maigsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Day kalikaw ng Kristo. Maigsoon ko diha ni Kristo. Diha sa unang pagbasa sa ang gipadayag, the Book of Revelation, chapter 20. Naghisgot sa pagkapos ni Satanas ang paghari ni Kristo uban sa iyang mga matinud-anon ug ang katapusang paghukom atubangan sa dakong puti nga trono. Gihulagway niini ang katapusang mga panghitabo sa katapusan sa panahon nga nagpasiugda sa paghari sa Dios.
Ipadayag usab ang kasiguruhan nga ang dautan mapildi ug nga kadtong magpabiling matinud-anon magsangyaw sa katamatuuran maghari uban ni Kristo. Ang gisaysay nga libro nga giablihan sa panahon sa katapusang paghukom nagsilbing usa ka bug-os nga pahinumdom sa pagkamay tulubagon. Ipasayugda niini nga ang atong pagpangandam alang sa katapusang panahon dili lamang mahitungod sa pag-ila sa mga timailhan ug paghitabo sa kalibutan kundi mahitungod usab sa pagkinabuhi nga nahiuyon sa kabubuton sa Dios. Ang libro sa kinabuhi nga gihisgutan sa ang gipadayag nagpasalig kanato nga kadtong mosunod kang Kristo ug mopamatuod sa iyang pagsaksi makapanunod sa kinabuhing dayon, sa kinabuhing walay katapusan. Kini maigsoon nahiuyon sa mga pulong ni Jesus diha sa atong ebanghelyo karong adlaw gikan ni San Lucas nga iyang giingon ang langit ug ang yuta mga hanaw apan ang iyang mga pulong dili gayud mahanaw. Ang pulong sa Dios mauman ang pundasyon sa atong paglaom ug ang sumbanan diin kitang tanan gitawag sa pagkinabuhi. Kining mga pagbasa mga igsoon nagpasalig kanato nga ang mga daotan o ang daotan walay katapusang pulong. Ang pagkapildi ni Satanas o ang paghukom sa mga daotan nagpadayag sa katapusang hustisya sa Dios. Kini naghatag kanato og usa ka panan-awon sa katapusang kadaugan sa Dios ug sa katapusang paghukom. Diin kitang tanan pagahukman at tubangan sa atong Ginoong Dios. Ug diha sa ebanghelyo sa giingon nga kahoyng igera nagpahinumdom kanato nga ang gingharian sa Dios haduol na nga naghatag og paglaom taliwala sa mga pagsulay sa atong Kristohanong kinabuhi. Kalabot sa pagpangandam alang sa katapusan nga panahon, ang ebanghelyo karon mga igsoon nagsilbi nga usa ka pasidaan ug usa ka pasalig. Kini nagpahinumdom kanato nga ang kinabuhi dinhi sa kalibutan lumalabay lamang ug ang material nga kalibutan mahanaw. Ang nagpabilin o ang magpabilin mao ang pulong sa Dios nga dili mausab og walay katapusan. Busa mga igsoon sa atong pagpangandam kita giawhag gidasig nga kinahanglang magpunting sa pagpahiuyon sa atong kinabuhi sa kabubuton sa Dios, magmatinud-anon sa iyang mga pulong ug sa pagpuyo sa mga mithi sa iyang gingharian. Ang pag-andam alang sa katapusan nga panahon na kinahanglan kini ug ang sa pagkamabinantayon, sa pagkamatinud-anon, sa pasalig sa patuman sa iyang pulong, sa pulong sa Dios ug sa patuman sa atong bukasyon sa atong Kristohanong kinabuhi. Kini maigsoon nagdapit kanato sa pag-ugmad sa mga hiyas sa atong kinabuhi, isip mga deboto, mga Kristohanon, sama sa gugma, hostisya o kaluoy nga nagpakita sa kinaiya ni Kristo. O kini usab naghagit kanato sa pagsusi, sa pagpamalandong sa atong mga prioridad sa kinabuhi.
mao na mangutan nata atong pangutanon ang atong kaugalingon kung unsa man ang prioridad, ang priority sa atong kinabuhi karon. Unsa man ang gitinguha nato sa atong kinabuhi. Nagkupot ba kita sa kalibutanhong mga butang nga mahanaw, nga lumalabay? O nagpuhunan ba kita sa tinuod nga mulungtad? Mao ang mga bahandi sa langit, ang bahandi sa gingharian sa Dios. Kini maigsoon, usa ka pahinumdom nga ipadayon ang atong mga kasing-kasing nga kanunay nahiuyon sa tingog sa Dios, sa pulong sa Dios, usag pagpangita o paglaom o kusog sa mga saad sa iyang pulong, bisan taliwala sa walay kasiguruhan sa atong kinabuhi. Sa atong pagpadayon ng panaw sa kinabuhi, samtang nagpaabot kita sa ikaduhang pagbalik, pag-anhi sa atong Ginoo, nga nangandam alang sa katapusang paghukom, sa dihang muhatag kita o asoy sa atong kinabuhi, diha sa iyang atubangan. Maninguha kita sa pagpuyo matag adlaw, diha sa presensya sa Dios, mga matinud-anon sa iyang pulong. Hinaot maigsoon nga siya lamang ang atong bahandi, o hinaot nga atong ibutang ang atong pagsalig sa iyang walay katapusan nga mga pulong, aron kita makapaabot niya ng adlawa nga dili puno sa kahadlok, dili puno sa kabalaka, kundi puno sa paglaom o malipayong pagpaabot sa iyang pag-anhi sa atong kalibutan. Amen. Manindog ang tanan ug atong iampo ang atong mga tagsatagsang mga katuyuan. Ang Ginoong Hesus nagtawag kanato sa pagtukaw alang sa adlaw sa iyang pagbalik. Sa atong pagpaabot sa iyang pagbalik, maampuon kitang mudangob ngadto samahan diya sa pagingon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Nga ang simbahan mutubag sa tawag sa pagkabig ug sa pagbag-o sa kaugalingon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga katawhan nga may maayong kabubuton, maghiusang maghago, arong muhunong ang gubat ug ang pagdumot, ang pagpanaugdaog ug ang inhustisya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga magdugang ang atong pag-ila sa presensya ni Kristo, diha sa mga kabus ug sa mga nanag-antos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga masakiton, mahatagag kalig-on ug paglaom, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga imuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang atong mga higala ug mga paryente nga namatay, diha sa kahayag ni Kristo, makasinati na sa tunhayng kalipay, uban ni Jesus, didto sa langitnong gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Makagagahom nga Dios, dungga ang amo mga pagampo. Himua kaming masuod nga na kanimo matag adlaw. Itugot kini pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo araw nangako ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawaton natin sa gidawat sakripisyo gikan sa imong mga kabulo. Alam sa pagdahil ug himaya sa iyang ngalan, alam sa mga kapuslanas tibuok niyang santos nga simbahan. O Diyos sa among amahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak, nga nahimong usa ka namo,
Himuha nga kining sakripisyo diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba. Mapagsiguli ka namo nga na kanimo sa hingpit. Kini among gipangayo pinagi sa ngalan ni Jesus sa among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Maanausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Among ibayaw natin sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Ang ayong magdaro. Santos nga mahan Dios nga tunay makagagahom mo sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay sa tanang dapit, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing. Tungod sa among pag-ila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma, bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagka-Dios. Apan karon nakita siya nga nagpakatao sa magayod kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon. Apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa pag-anhi niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga mga napukan. Ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan. Iyang gipabalik ang mga tawo nga gihinganlan nga na sa imong langitong gingharian. Ug busa duyog sa panon sa mga anghel, kanimo nagaday kami nga puno sa kalipay diha sa among pagsangyaw sa pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan. Ipasalamat kanimo, mipikas o mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimong pag-usap. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini o Panginom kamong tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nananaw, si Kristo bumalik na Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa ug ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos na nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan.
Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya, gihatang nga kanimo makagagahom nga amahan, diya sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Magampo kita nga maabot unta ang gingharian sumala sa gitudlo kanato ni Jesus. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo ba Ginoong Hesukristo lang ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manasa kaninyo. Ipakita ta karon ang atong panagdait ug panagigsunay. Kuraros sa iskan nagdawag ka sa masalas sa kalibutan. Kuraros sa iskan nagdawag ka sa masalas sa Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ka angay mo kalawat kanimo. Kapari pangulo lamang ug mamaayo. Magampo kita. O Diyos, among amahan, nining santos nga Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom. Uban sa santo ninyo nga gianak ni Maria nga Birhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon, kaalam ug grasya. O masayod nga makapahimuot kami kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Katilingbanong pangaliya ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari ug ang among Dios. Nagasimba kami kanimo. Ikaw ang among maligon nga malalaban
nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa sugbo, nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan, pinaagi sa imong larawan nga milagroso, dinhi niining mga kapupudan. Hinumduman mo kami og sudunga, kining mga kabus nga mga kalag, nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Aga ka kami sa imong kinaadman, tudlui kami pinaagi sa imong kamatuoran. Lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw sa among hunahuna ngadto kanimo. Diha lamang kanimo amo silang itumong sa among mga pulong. May tungod lamang kanimo sila maghisgot sa among mga kasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño. Hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay mo imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magmadasigon kami alang sa kayuhan sa among isig kataw, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa mabirantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kamang gihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghop, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himua kami ang makinadmanon diha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon diha sa pagsulay, mapaubsanon dinha sa maayong kapalaran. Tudlui kami hinigugmang Santo Niño, sa kaway bili sa kalibutan, sa kamili sa langit, sa kamubo na sa panahon, sa kataas gayud sa eternidad. Ihatag kanamo sa katapusan, nga kami dili unta may kalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo ug mag-alagad kanimo dinhi sa yuta, aron kami magmalipayon uban kanimo hangtod sa wala nay pagkatapos didto sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño, sa tanang mga kinahanglan nga moduol kami kanimo uban sa mapaubsanong pagsalig. Tabangi kami. Sa tanan na mong duha-duha, mga kalibog ug mga panulay. Sa takna, sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay. Tabangi kami. Sa kapakyasan sa mga laraw ug gilauman. Tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. Tabangi kami. Kung ang tanan mo biya kanamo, imo lamang grasya ang magatabang kanamo. Santo Niño, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa mong kaugalingon ngadto sa imong lumo nga gugma, ingon og among bugtong dalangpanan. Santo Niño, tabangi kami. Diha nga among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. Santo Niño, tabangi kami. Kung kami masakit og among ulog mga kamot, dili na makabuhat og kami maginusara. Kung bation kami sa kasuko ug ang among krus makapapungot kanamo. Sa kanunay sa walay hunong bisan pa sa among mga kahuyang, mga pagisukamod og sa tanan namong kaalaot. Tabangi kami. Magampo kita, O Senyor Santo Niño nga nag-ingon ka, pangayog makadawat kamo, pangita og makakaplag kamo, pagtuktok og ablihan kamo, nangamuyo kami kanimo, itugot kanamo nga nangayo, ang hatag sa imong Dios nung gugma, aron kami maghigugma kanimo sa bugos namong kasing-kasing, dinha sa pulong sa buhat, o nga kadiligid kami muhunong sa pagdaig kanimo. Himuaw Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan. Kay dili magyud ikaw mobiya sa pag-amuma kanila, nga imong gilig-on pagpabaro, diha sa imong gugma, pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pag-ampo,
O milagroso nga Santo Niño, nagahapa kami atubangan si mong santos nga larawan, og nangamuyo kami kanimo, nga tan-awon mo nga maluluyon, ang among masulubong mga kasing-kasing. Himuang among mga pag-ampo, makatandog unta sa imong malumo nga gugma. Sanglit, madali siya sa pagkaluoy, o gihatag kanamo kanang grasya, nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuhaa diri kanamo ang tanang kagulanan ug kakulang sa paglaom. Tungod sa santos mo nga pagkabata, pamatia nga among mga pag-ampo, ug ipadala kanamo ang kalipay ug hinabang, aron kami magdaig kanimo, uban samahan ug sa Espiritu Santo, sa walay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanin. Iduko ang inyong mga ulo ug atong pangayoon ang panalangin sa Dios. Si Señor Santo Niño manalipod unta ug manalangin sa atong nasod uban sa kaabunda sa iyang grasya. Amen. Magiya unta siya sa atong mga pangulo sa dalan sa kaangayan. Amen. Panalanginan unta niya ang atong simbahan ug ang katuyuan niini. Amen. Dasigon unta niya ang atong mga batanon ug panalipdan ang atong mga kabataan. Amen. Bugkoson unta kita niya sa usag-usa inubanan sa iyang gugma. Amen. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo nga malinawon ug pansaya ang inyong pagtuo, hinudumi nga ang maayong Kristiyano makahimong maayong lungsoranon. Salamat sa Diyos. Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Mayong hapon sa tanan.